Good morning class. Karon ato ang i-discuss party sa history. Lah, mag-uab yan ako ng history oy. Na, labaw pa ko. Na, parehas tanin tulo. Karon, pangutan unta mo. Asa mas daghan? Tubig o yuta? Ikaw imantoy. Ako dayon sir. You know sir, the land is so very daghan. Sus, kada kong sayop imantoy. Ikaw Nestor. According to the science sir, the land is so big because there are a lot of sand. Sus, pagkabugo lang yun Nestor. Pariha lang mong imantoy. Ikaw Pablo. Sir, according to Albert Einstein, mas daghan pa gyud lagi ang yuta. Sus, pagkabugo lang yun ninyo. Nagparehas lang mong tulo. Di ba? Kapila naman ni nato gibalik-balik na mas daghan pa ang tubig kaysa yuta. 95% ang tubig ug 5% ang yuta. Isudyo na sa inyong utok. Sir, wala naman gani ko ligo-ligo, sir. Kay wa gyud tubig sa mua. Na, mas labaw pa ko na nimaho na magani ko. Naidaghang yuta mo sir, palubong ka. Sus! Pagkabugal-galo lang yun yung tulo. Kini, last question. Kinsa ang ipatay ni Lapu-Lapu? Ikaw imantoy. Na, di ko na mabuhat sir. Ikaw Nestor. Na, mas labaw pa ko sir. Di na ako mabuhat. Sir. Basin Tagalain section to, sir. Bugo lang yun yung tulo. May pagmangundang mo. 1, 2, 3, go. Na, parehas tanin tulo. Aling ako. Katawa ka. Sir. Basin Tagalain section to. Ay, hangad ka may 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. Na. Nako. Diba? Diba ka taro. Sus, kada kong sayop ay, sus, kada kong sayop imantoy. Ikaw. Diba nga? I like I like shop, pretty, honey, shop, cutie, honey, shop. I like